Kapin sa 5 ka oras, usapan na paong ang sunog sa usa ka poultry processing plant sa Ubay, Bohol. Suma sa kabombiruhan, nagsugod ang sunog pasado alauna sa hapon sud sa usa ka edipisyo sa dressing plant. Gisaka kini sa second alarm maong mitabang na ang uban pang BFP responding units gikan sa Kandihay ug Alicia. Alas 4:45 na sa hapon, nakontrolar ang kayo o gideklarar nga fire out alas 6:40 sa gabi. Sa pamahayag nga gipagawa sa tagduma sa planta, ilang gikumpirmar nga luwas ang tanan nilang mga empleyado. Bisan pa sa danyos nga namugna gumikan sa insidente, pasalig sa planta nga himuon nila ang tanan aron masiguro nga padayon ang pag-supply og poultry product sa Bohol. Matud pa ni SFO1 Jacob Busagilan, Chief of Operations sa Bureau of Fire Protection Ubay Fire Station, nga padayon pa usab nilang giimbestigahan ang hinungdan sa sunog. Gibana-bana nga moabot sa 398 million pesos ang danyos nga gimugna sa maong sunog. Ang maong planta subsidiary sa usa ka supermarket nga dunay kapin sa 1,000 ka mga trabahante sa produksyon.